Ning panahon sa graduation ug moving up ceremony sa mga pampublikong eskwelahan, padayong gimonitor sa Department of Education ang compliance sa mga eskwelahan sa ilang direktiba. Dugay na ang mipahimangno ang DepEd sa mga public schools nga ipabilin ang yano nga kasaulugan aron makalikay sa gastuhan. Sa DepEd Mandaue, naobserbahan hinuon nila nga yano ra ang mga seremonyas. Apan pasabot hinuon nila, desisyon na sa ubang ginikanan. Pinaagi sa Parents Teachers Association kun PTA kung gustong may gamayng amutan. Sa school calendar sa DepEd, karon ang katapusang simana ning school year 2018-2019. Mao nga ipahigayon ang graduation, moving up ug recognition ceremonies. Policies regarding non-extravagant graduation ceremonies. So as much as possible, we would like them to use government provided facilities for the graduation. But we cannot prevent if in case the PTA or the parents themselves would like to add more to the graduation ceremonies.